What's up mga kabisaya? Good morning kaninyong tanan. Ani ana usab kami nga muling-ulingaw kaninyo. Ug mo pa enjoy karong buntaga. So, unsa ba inyong gipaabot mga kabisaya? Tara na! Magmukbang pansit kanto na ta. Hello mga kabisaya. So, nahumana na gyud kita sa pagluto sa maong pansit kanton. So, ani ana, ato ang sundan ang ato ang mukbang pansit kanton. Pinti ni pagkahalanga mga kabisaya, musiga gyud atong ilong anig kinaon kay pinti pagkadaghana. So, dili na to dugay-dugayon mga kabisaya. Kay excited na kayo ang mga laong na tong kauban. So mga kabisaya, excited na kay ako mga kauban kay ganina ra pong gipanggutom kay wa pa gyud pamahaw. So ania na mga kabisaya, amo nang sundan ang pagkaon aning perting halanga nga kanton. Tara na, sundan na nato ang pagkaon.
Nakaulo kong sili, no? Kining ang among gibuhat nga mukbang Pansit Canton requested ni Ayan Campos. Shout out diay ni Ayan. Ayan mga unta Canton. Oh. Ayan. Mauna na eh. Ayan, mawala na yung request. 20 lang. Halang makahina. Wala nga. Uwan na gino. Oh, Tengah kita na. Mga kabisaya. Ito ni pagkataasa mga kabisaya oh. Wow, pagputol. Wala na nila po. Pagka Rin na mo kuha lang dili. na tayo. So magdali lang ta mga kabisaya. Wala nga. Grabe. Lagi na kagi ang Grabe, mga sir. mukbang Pansit Canton without water challenge. Without water ni wala ni tubig-tubig. Para makita gina ato kung unsa ka dragon ang mga naong sa atong mga kauban mga kabisaya. Mga dagkog simod oh. Dito paghalanga. Mukbang Pansit Canton without water. Wala ni tubig-tubig. Benar kay back up sa lugar. Taninggo kayo. Abe, duko ba makita mo? Ala. Si G mga kabisaya, nagpaluyo mga kabisaya, kaya hindi na gusto makita yan now. Kapay rin mga kabisaya, hasta ang yang buong kabisaya, wala. Nalimtan ang pagluto. Nagano naman kayo. Ayan buong mga kabisaya, Pansit Canton sad, nalimtan ang pagluto. Udon ulit. So, mga kabisaya, nahumana nagitagkaon sa maong mukbang Pansit Canton. Halang kayo mga kabisaya. Nagkalangaw, wajib na. So mga kabisaya, mukbang Pansit Canton with sili, hot spicy, gibutangan pag yun og sili. Wala ba yung tubig mga kabisaya? Iniinom si Without water challenge. Mukbang Pansit Canton without water challenge. So, Halang kayo, mahala kayo. natingala ni mga kabisaya sa nagsugod pa mig luto ani Pansit Canton mga kabisaya. Ang buhok sa kong kauban mga kabisaya, wala giapil og pagluto, kulot man tani. Okay, templado naman daan mga kabisaya. So, I hope mga kabisaya nga nag-enjoy o nalingaw mo sa moang simple nga maong challenge ang mukbang Pansit Canton challenge without water. So mga katong gusto magpa-shoutout mga kabisaya, just comment lang mo sa ubos para ma-shoutout mo na mo sa amoang next video nga paghimuon. Shoutout din ko sa Buntoyan family na sa Katmon. Hello, Ate sa Jerlyn. taga Bato, nga si Ricky Kamagyan. Ang salandaan day, mga Yunson family. Aroho family na asa magdugo. Aliarse family. Sa mga katong wala pa ni subscribe sa among YouTube channel, just comment below and subscribe para updated mo Notification bell. para updated mo sa amoang next video nga pagkahimuon. So mga kabisaya, see you there sa next video and bye-bye! Bye!